Dagi siya kakadwak. Ay, awan mabit lang. Agpulbo sa klangan. Ay, Ramon, mapanakon Kat baka marabyan akmanan. Isungahan na kaururayan nga mangan. Mangan kantulatan nga siksikan niya. Papanan nyo man ay Leni, bakit? Ada nga rudar ayan mi nga kasar. Kasar tigayam me. Ni, di ka man nagbarbar tagajayan Kita ang basit, bakit? Hanak man nga lapdan iti kayat kong arami din Ramon. Laglagi pa mga syakte agsuswildo. Syakte provider iti dato nga balay. Ay, Leni. Syakte profesional iso nga syakte da trabaho na. Dahi tamat laag mula tararamidem. Awan mat regular nga kay tamid ta. Pasaray mabangkrapan o da duma. Mala, gusto nga rudan. Saan natilay sidsitir mo bakit? Mapankalatan iti kayat mo apapanan. Naimbag man ta pinalubusan na kanila kay mo, Diana. Saan? Ngam naglibas Nagnaak ijay ridaw ti kusina mi. Aya! Katkasanon nga no sumangpat ka di. Sigurado nga ungtan na ka. Makaamuditan Nairwamak mo tin amaungungtan. Tinapateng, kumpleto tayo ngagbabarkada. Awan ti absent. Mas daawak mat ngamin kanyam. Tapay nga hamong anderan di asawam. No siya kakat under ko nila kay ko. Han nga mabalin nga natorturay nga siya kata siya ti provider e balame. Kat naimbaglakin ka taada pagkarit mo at trabaho. Siyak ngay, mangnamnama aklatan iti sweldo nila kay ko. Ay, narigat nga talaga na awan trabaho ti babae. Naimbag nga rutada trabaho. Ay, no kontra-kontra anak di asawak, sinaak ha? Hana ka mabutang tada permanente nga trabaho? Naimbagkan ka tanapintas ti trabaho. Ay na, nakaapapal ka nga Leni. Saan akas kada kami amang namnama kami latan kadagiti asawa mi. No aglako-lako akmet, awan met ti kita. Nagbasit, iso ang makapasadot. Sige, rugyan tayo nga rodan ti aghape-hape. Irwaryon, di ginatang tayo nga inuman tayo. Nagbayag ka matanan nga mga ilokate ti radio, Ramon. Ay, pasensya ka. Narinig-anak kami ni Tayan. Parbangon mo't ngamin Leni. Alas 12 niti parbangon. Mala, sumrekan. Ay, oray sumang patak iti alas 3. Ono alas 4 iti parbangon. Awan bibiyang mo. Awan karbanga mo agreklamo. No, siya ka di agtrab-trabaho. Ti agsuswildo. Sige, tanak. Ngamhamat nga ron. Siya mat agsuswildo. Nala, agsukat ka nga rudan. Tamaturog tan. Labaranak pa yata kaya't ko ti maturog nga pres ko ti pamagina. Sige, labaranak tapno makasukat ako, Ramon. Nay, bigbigat agsuy-suyaag ka Ramon. Ay, kasano? Napuyat ak na lang. Saan ka nakaturog-turog manipod simbang put ni Leni di parbangon. Sumanaumot kami na nabartag. Anya, nabartek manan. Uy, nanang. Kanayunan namat nga rudan tagbartag. Basta nagkukuyog na nga gagayam. Namnamaam latan na nabartag na sumangpot. Apay ngay akas jay asawa manak ko. Awan samot pa nagbalbaliwnan. Bagbagaam ngamin anawaam. Liklik-likak pa yung timang bagbagakin ko na nanang. Tanong irubat ko abagbagaan. Si Direnak. Awan ka no karbangak amang lapod iti kayat ng aramidan. Taiso ka no tagsusildo. Anya? Nagkriyat gamit makatumpong itadda trabaho na babae nanang. Tatila maisid-sidirda. Depende mo't dayta iti babae. Saan nga amin kat kasta? Saan mo't akasta di asawa ti kasinsin mo maestra? Awan trabaho di kasinsin mo. Ngum na kasingsing po mo ilatakan kwa na. Ay, mababay inakbay kit dinudad duman nanang. Takaslawan sir-sirbi ki di balay mi. Iso adyak agtagtagarin mo kasi agsaw ta asawa. Isun samot adi kay maad-addaan iti anak.
Takanayon mo ti panagbartak ni Lenny. Un nga ron, lukas dya day off na, kanayon mo tarumwan. Manmanon ti panagbanding minanang, tad ado ti oras na kadagiti gagayam lang siya kang asawa na. Ala, oray kas jay tar aramidan di asawam. Ipakitam latta ti kinapudnum kankwana. Pakitaam latta iti nasayaat. Taan niya ngay, saan kamot nga rod ang nakalpas iti panagadal mo akas kankwana. Aggagat kalat nga agmula-mula. Anya ngay nga rod anak ko. Adan tulat tamot pa nagswertim Ni, sugalan mat ito ayan tayo, Diana. Wen, tadito'y abimak ng jemay sa agayim na. Di mat kayat mo ti bumaknang. Sigurado nga ta nga bumaknang taytoy. Kat padasan talata Isuro na takano ti gayim na. Kat ada nga rut kwartam ita. Adda tay inted nila kay ko apakitsendak. Kan igatang ko iti washing machine mi. Ngam o sarak pay laeng, tabareng ag triple. Sige nga ro. Asit ganta di gayam tata sa load sudan taman. Noan niya ti aramidan ta. Leni, nangabak tayo. Naimbag lakit din ta na laing jay gayam taan ang ipangabak iti kwarta. Wan nga ro. Ala, kaslahan ko nga patyan nga imadudya kwarta. Uray siyang mata. Ay na, saan laamay sa ang washing machine ti magatang ti kwarta kita. Urno am kit di ti kwartam tapag taya tayo manan nunix. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunadang awan bumaknang itikastoy. Depende gayam day ta iti tao. No agsuswerte ka, bumaknang ka. Ngam no agmamalas ka, uray an-anum ti agtaya, maabak kan tulat ta. Datoy tip mo datoy Ramon. Tapnohang ka nga kaslapin, peman nga awan te makukwarta na. Nagsweldo ka katimanan, Lenny? Haan, ngam napangabakak data. Nag-triple kit din dya kwarta. Anya, nasumok mo ti kasta. Katman ano kuma, kat kwartak mati pagtatayak. Malaksid ano kwartam ta isaw agreklamo ka. Ngam kwartak mat. Alam kay di dato yan, taba kay babawik. Tip mo data. Tapno nagagat kalata nga agloto iti naimas nga masida. Kita malinay. Narigat ti maali kiti kasta. San ngitag na layong kat mga abak ka. Kaduan na latta ti pan nakaabak mo. Depende mat ha. Yang kakidagaw no nakalutukan. Ay, mala. Mabitla nga raw. Anyat pinalingkim asidaan nyo ngay, Lenny. Aan nga siyak tagpalpalengke, Diana. Nilakay ko. Manipod iti panagpalengke, panagloto kan panaginaw, iso na amin. Aya, nay, imbag man. Akat ano sana taday ta siguro ti kay batugan na. Alangan nga siyak pay lang timang trabaho iti data. Kat siyak lang arudan ti agtrab-trabaho. Apay, awan trabaho na aya. Ije talon Nga manumat lang ti kita na ije ngay. Adamat abasit nga kwarta na no makalako iti mula na. Ay, naimbag ka pa'y. Saan ka maparigat iti trabaho iti unag ti balay? No siya, bagik amin at trabaho. Agluto, agdalos, aglaba, agkupin, aginaw, kandagduma pa'y. Hay, nalipatak pa'y kay din sante aglaba kan agloto. Tamanipod na kay asawa kan ni Ramon kat hanakon nga aglotloto kan aglablaba. Ay, kat nasinpit nila kay mo ano kasta, Lenny. Kat kapilitan ang akastata deta lang matear aramedan na. Diana, kas ano dato yan ngay? Ay, nakautang ako ni tidakkel ngam. Hanak madla makasubsubutan. Uray siya nga rod. Ay, inungong tanak pa'y nila kay ko. Tanaamuan na ti panagsugsugal ko. Sapay awan makukwarta kun nga tal talaga. Nautangak aminan nga kaubraak. Sapay ko nga umutangak kanyam. Anyat ipautang ko ngay. Kat agpada tamit nga awan makukwarta na.
namin saan lang mat ngamin nga nangabakta. Un nga rod, ad-ado mo ti abak ta ng pangabak ta. Kasano nga ta dato yun ngay? Ada mo nga pagutangan. Adamot, ni Tata Sebyo, nabayagan nga agpapautang day dyan. Ay, kasta aya. Uy, jak amo ah. Ay, jak mat ngamin umut-utang idi. Tadtalaan nga maibusan na kiti kwarta. Ingkanto umutang kan kwa na. Uray mano, kabailan na nga ipautang day dyan. Sige man nga rod, mapanakto man, Diana. Tata Sibyo, di ba agpapautang ka? Word, apay, umutang ka. Ay, uwan ko mga rod, tata. Kailangan nga mente kwarta. Manututangam. Uray 20 mil no, adya. Sige, ngamasakbay nga umutang ka. Masapol amam nagiti patakarak nga agpautang. Uwan, tata, amok datan, taim bagajagayam ko kanyak. Ikandakit din tani, agdardarasak. Ramon, ayan na di ginatang ko idi nga sapatos mo. Di nga regalo kay di nag-birthday ka. Aday dyan para daw, nakadulain. Apay Hamo nga inos-usar, dayjay. Saan tawan mo't pang sarak. Masayangan akong magtamarugitan laang. Usarik to ano, anda pagpasyaran ta. Ay, gusto nga ronohan mo pa nga inos-usar. Ha? Apay Ilakok pa ilaang. Anya? Apay nga Na-shortak nga ron iti kwarta. Kat niya kasapula ko na Nangina dayjay nga sapatos kat. Apay, naibusti kwartam ka po iti bisyo? Di ure man maibus amin nga kwartak ta kwartak mat. Hangkumat nga daw dawatan kanyam. Pagbambanugak mat ti ibis-bisyok, Ramon. Ay, aglako ka pa yun iti kagawaan ka po iti bisyo. Kan naamuak ti kinaadot utang mo. Pudno aya. Uwan, agpaiso. Apay, bayadam aya. Adaya pagbayad mo. Ingkang arog bayadan nan, no, ada pagbayad mo. Kasalamat ka no nga, ada kwarta na nga pagbayad namat. Pangaasim ko ma. Ijamon ti panagsugsugal kan panagbarbartek mo. Nagsingpetak nga asawam. At dakla dito'y balay. Musika, sursurum amin ang pagsusugalan kan pagiinuman. Kat talaga nga kasta ah? Ano sanak, ano talaga nga labnak? Ngam no na umakan kanyak at sinaanak, ayos lang. Awamat mapukaw kanyak. Kabalak mat nga biyagan ti bagbagyak. Si kaati delikado, tano sinaanak at awanan ti mangpakan kanyam, Ramon. Ha? Payda ko na, Tata Sebyo. Awan utang ko na. Hay, agyamanak. Kunaklan o di kan makabayad, Diana. Inturturod ko tinagdawat iti asawa. Mauray sinersirmonan nakmanan. Kun pasaray layatan nakpayon. Ngumurayan tinapatag, makabayad akon. Jay gayim mo nga. Niline. Di mo tagpakita dito yan. Nabayagan ti utang na. Kaano kayo kagbayad na dyan? Diyak amo tata. Padakmat amang urukurangas day jay. Mais-estresan. Problema na ngamin no sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na. Tapat ti dagi jay katrabahuan na utangan na ida amin. Anya? Iba ka man ta umal dito balay, Diana. Uray ko man umakisarita. Ngam saan man? Sige, ibagaktoken ko na, tata. Ramon, apay no ag abroad kalaangan. Anya? Apay nga pag-abroadan na. Kasano nga dagiti mulak. Sapay dandan ni agbunga dagi jayan. Bye-bye amon dagi jay. Basit matla ang timal alami jay. May mayat no ag abroad kata umutang ti pag-abroad mo. Anya? May mayat iti abroad, dakdakal ti sweldo. Ibagam iti asawa ti kabsat mo tatulungan na ka. Ibagbaganan sa idi nga kailangan da iti trabahador iti ayan na, di ba? Wain, gamjak ka mo nung nakaaladan. Ay, maikawak sa bakit. Maikawak ka mayadayukin ka. Ay, bye-bye Amanda takawa-kawa. Kas ano nga umasenso ti biyag tano kasta ka. Ay, problema kami nagijay nag-ado nga utang ko. Iso nga makitinulong ka man mat. Uray tadtalang, aga-abroad ka. Kasaritam to nga rodje bayaw mo anak ko. Agpatulong ka kunkwana. Hun man lanang,
Aga-brudak man ngagbaysa. Habang napigsaak pa. Katun adakan ka dayta anak ko. Total, awan matlat anak yu kini bakit mo. Kentap no makaurnong kamot iti kwartam. Tanay, di kan sapay makaigigam iti kwarta anak ko. Saan na talaga ananang? Tawan mo ngarud na talaga at trabaho. Ay, mas asya anak ngarudkan ka. Nang runa no kasjay apagsasawan na kanileni. Siya ti ad-adda amasaksakitan no tagtagibasitan na kajay asawam. Nala, baybayan yun dahita. Tanong siya, nairwama ko, nanang. Kumusta nga iti panangilakad mo iti papilis mo, Ramon? Good news, Lenny. Umadan inti flight ko. Ay, wow! Mayat nga ron ano kasta. Ay, tapno amom. Perme nga mais-stressak nga agpampanunot. Ta agsasalo pang nagijay mang singsingir kanya iti utang ko. Bayam, ano maka-abroad Kat makaswildo ako. Pauitan kanto iti pagbayad mo iti utang mo. Uwan man. Ta itong pakman kadagijay nagkakrasang nga rupa dati kwarta nga pagbayad ko kanya da. Basta sarda nga mo ti pa nagbisbisyum Uwan, promise Ramon. Ikarek nga per data. Sana all, di abroad ti asawa na. Hanak man nga papalanta damat trabaho nila kay mo. Apag pulat matlano daduma ti sweldo na. Awan mat maigamak nukwa. Kapag abroad ang matan Kita anak, na minsan lang nga imbagak nga agabrod ni Ramon kat nagtong pa nga dagos. Katata, ada niya abroad. Kat, nagpauitan iti kwartam. Into no agswildo Inton katapusan ka nung agpawit. Hello Ramon, tingkay dyan pawit mo anya. Nakabayad ka mo siguro ni iti utang mo. Talamin ano mo to na nagpawitak iti kwarta kang ka. Ay, uwan, ngam, agpawit kalata atane, agpa-check up akpay. Ada nga mi nagtubo nga bukol ito'y bakrang ko, kat baka kit dino cancer. Anya, agpa-check up ka Uwan no agpawit kantumanan, Ramon. Kat, nakabayad kan iti utang mo. Haan pa'y Diana, pinauna akla ang isuda iti sa gabasit. Pagtayakit iti kwarta, mabantaman ng tata. Ay, awan mat kwarta akong Lenny. Siyak ti bahala, itayaan ka Diana. Ha? Sigurado ka? Uwan! Basta mapanta niya, tapnada ka duwa. Hello, nanang. Kumusta kayo? Nasaya at lata anak ko. Naimbag man ta nakaawag ka. Wine, tadawan kaya't ko apunkin kada kayo, nanang. At ang kami nagchat kanya. Kat ibagbaga na ter aramidon ti asawak dita. Pudno aya makisugsugal ka nagbarbartak pailaan. Ay, jak ko makayat ti agsaw. Tadyak kayat ti makabasol. Ngamtangay na amwamong. Wow, pudno anak ko. Saan sapayin nga agaw-awid ijay balay yun o daduma. Anya? Oh, talagang samot nga wan pa nagbaliw ni Lenin. Anyan? Mapanala pagbisbisya, ti pagrigrigatak akwarta dito. Apay nga kasjay, nanang. Nanang, aglinawag tayo man. Apay, Lene. Hanak mo nga pinapawitan ni Ramon nga anak yu iti kwarta. Dinadaldak samat kanyanan. Kadda kayon ti papawitan na iti kwarta. Ha? Saan mo balasang ko? Ay, iba gayo tagpaiso. Da kayo ti papawitan na iti kwarta niya. Hangko pa yun nga makuntak. In black nak matanan. Awanan ti pangkuntak ka kanyanan. Ay awan amok di tabalasang ko. Di ka kumaagpabasulatan. Ken ado ti makakitkita ken ka iter aramidam. Ti panagbisbisyong. Dayta kuma ti panunutam, Lene. Pautangan nak man, Diana. Uray igatang ko lang iti 2 kilo nga bagas. Ha? Ala, apay akas tatitsura. Kaslabi na ibay amat ng tibagim. May si stress ak ngamin. Naikatak pa yan iti trabaho.
Iso nga kasla mabagti takik di. Ala, sapay awan kwarta. Nga mabalin ka nga ikan iti bagas. Amumot ajak makaigigam iti cash. Ay, thank you nga rod, Diana. Ayawanan. Hanakon nga pinapawitan di asawa. Kanabayagan nga in black nak. Anya, apay ngay. Ang kunga mo Ada siguro nang dadal kanya ka. Mariribu ka na nga pepermi. Kasla mabagtit ako ang pampanunot. Nag-ado ti utang ko. Ay sus, di mo baybay ang tibagim Di mo itulok ang mabagtit ka. Ay, mabait lang. Tenak mangala iti bagas. Ha? Ramon? Ay na, simbangpot ka magaya mo na nako. Una lang. Diyak imbagbagati sa sangkot me. Tadyak kahit amamon ni Lenny. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha? Kastamot kan kabalasan ko. Adamot kadwam amasikog asimbangpot anak ko. Ay, wala lang. Iso ni Angel, nobyak, na maamok kay Jabrod. Anya, malaala, sumra kayo man pa'y. Ay na, jaklain pagarop. Adamot gaya mon sa bali anubiam. Wala na lang. Katulagan tayo kumantikalay sa amin kin Angel. Ay katadda kada kayo dayta, anak ko. Apay nga kasta Ramon. Basta sukat nakmadlatan nga awan gap-gapon na. Ado ti rason wano makagapo, Lenny. Iso abimao ti panagayat ko ken ka. Gapo iti ugalin. Iso pasensyakan. Anya tinagbasulak kanya, Maya. Nabayagan nga inimempun ko ti sakit ti barukong ko. Kapo katag iti agkakasakit apa nagsasaong kanya kiti. Ti panang tagtagibasit mo kanya. Diyak limpad padlaw. Apay nga kasta. Siyak ti asawam. Siyak ti kasar mo. I promise. Ang balbaliwakon. Hanakon nga agbisyo. Lading itak, Lenny. Ngam no kaano nga imblock ka iti social media. Dahil jay matan ti panangisinak kang ka. Isa pasensya ka kuman. Awatan ta kumaasan adata ti na ikari para iti tunggal maysa, Lenny. Aysa, si Mangpet gaya manipod abroad di gayem mau. Nagkita kayaw? Asino agayim ko, tatang? Ni Melay Gayem ko ko day jayon. Nagka-eskwelahan kami la iti elementarya kan high school. Ngam saan ko agayem. Kat kanayon kay ba't nagkuyog iday? Kanayon kay di balay da. Uno saan? Iso ti kanayon nga umay di ti balay. No daw kasyon di ti lugar tayaw. Da kayo akanayon tagkuy-kuyog iday. Idi saan itan? Apay, anda ka di saan yaw ang nagkinaawatan? Anda baso lakin ka, unaw. Tsak kaya tikas dya klase ti tao. Palangguan, kan feeling baknang. Palangwa daya. Kat saan may nagsingpet tupay. Napakumbaba ni Milay. Kan may sa talaga matabak nang tabimak nang idinag-abroad. Dakil nga may tisuldo na di abroad kas caregiver. Kas tama tagwarwara sa damag di ti lugar tayo. Anya tamo yung ngay. Amang ano ada illegal nga aramid na ijabron. Iso nga imado ti kwartana. Apay aya akasta ka. Gayem mo pa imot nga rod. Ay saan ko nga roda na gayem day jay. Talimastugan. Kung namulan na sino kabaknangan nun. Nakaraman labasit. Limastugan. Masurona. Agparti tayo nanang. Taayaban tayo dagiti kalugaran tayo. Takailiw kunti makibanding kadakwada. May kuwan na anak ko. Mayat day ta na panunot mo tanay. Adaw timang damdamag ka. Basta makita dak. Sikat isang kadamag da. Mailiw da siguro kan ka. Kailiw kumat nga rodin dagiti kalugaran tayo nanang.
nang runa dagiti gagayim ko. Inak man gayang pa siya rin ni ay sa agayim ko na madamdama. Kumusta nga tamat tanday dyan? Saan ko nga min a friend iti FB? Nay, apay nga saan mo friend kat gayem mo nga rod. Friend ko mati amok idi, ngamjak man amo, kasaan mat ikan. Anya, Makitkita yu ka din ni Aisa, nanang. Ay natrabaho na itan ngay. awan samit. Addan sa lay balayda, di marumrumwar no kwa. Anya, kat sayang ti inadala na no saan nga trabaho. Nakapasan sapay iti board exam. Wen nga rod mapmapanan ti tawan. Narigat to na ma-employ day dyan o bumakit. Alangarod ta sa rong karakto, manday di agayam ko, nanang. Aisa, adda ni Melay di ta balkon. Damdamagan na ka. Kan adda chocolate ngay gam na. Anya, umay lagpasikat day ta. Di yun alaan ti chocolate nga itad na. Kasla tay lagbibisin launay na awatan nyo. Ngam sayang ano jak alaan. Sapay nagdakkel. Ay, basta di yun alaan. Itad na kadang ijipada na saan na nakaadal. Feeling mo day ta babae mo. Tuwan nga rod Ngam nagadumot ti alahas na anak ko. Madlaw abimak na ngan jay gayim mo. Wana, iso nga imay tao may naipasikat dagi nga alahas na. Ibagayo ta na sakit ti ulok. Nakaturog ko na yung. Anya, Awan la ganas ko makisarita dita. Amok to mga lang umay nakpasikatan. Nalalay nga mo lang nga miswa. Idagis eskwela kami pa'y. Siyak timang pakpakupyakan ko na ide. Pasang awa amin na grado na. Kan may sa. Nakaadala nga misungay. Awan na ilupas na. Nagpatinggal ay ti second year college. ay wala niya. Ay wala. Nangat nga to ka mo lang miswa. Saan nagaputabim na nga nakakundi palastugan. Tanangat nga tumot lang nga adayo ti adal ko nga miso. Dagiti lapada ka di adal ti kayat ko kay nistorya. Ay, sayang. Kunak no makaistoryak ti gayam ko. Kailiw ko nga minan ka. Nasakit nga min ti ulo na. Isa pasensya ka na. Ala, sana balin na nabitang. Agsubli ang tulangan no maminsan. Aywan, umay kay ito ijay balay inton bigat. Tagluto kami iti pagsasangwan tayo. Apay, asino ti ag birthday. Awan nana, kayat mila ti agpakan. Nakailiw kayon ang makabanding akakalugarak. Kanwan gayam, ibati kon to'y chocolate para kada kayo, nana. Ay, sadad, balasan ko. Masayang lang day tatani. Awan, timang mangan iti chocolate kada kami atalo. Ha? Apay, bawal nana. Wun nga rod, may parit kada kami nga agasawa. Kandi mo kayat ni Aisa. Tadadada lang ipon na. Agsakit tingipon na numangan iti kakasta. Iso nga agyaman aklaangan, balasan ko. Agasam, dayjay akin na palangguan na ngay anak ko. Awan nag-birthday, ngam agpaskanda ka no. Makita yu ti kasta akin na pasikat na. Agraramanda. Nakaigamdala iti basita kwarta ngam limas tugdan. Kas dala nakaraman nga niya. Kat, mapan ka? Saan? Itanyaga po. Agbibisi na kaya? Oray siya, jak mapan. Taday tanto man ang papaapal taramiden dan. Apay, pagsarsaritaan nyo dito nga agin Taura na gumayan na kita bibigyong agis istorya. Anyat liblibyan niyaw. Damelay abalik bayan na. Agasam dayta. Agpaskanda nga uray awan met agberte. Di kayo kat agyaman, ta para mananda kayo ti katastis weldo na ija abroad. Kaya't dangaron ba't ti agparaman? Kasjay ati mayat, amuna ti agiparanaw. Mapantayo kiday, ta sigurado nga agiwaras iti pasarabaw manipod abroad da jay. Kas kalag bibisin mo talaklakayan. Makadamag kalat libre amakan alisto ka mapan. Di katiyaw awis dangaraw, di kayo kat mapanay. Mapantayo kiday. Saan kami nga umay kini Aisa? Apay ngay? Agraraman mo da jamelay. Nakaigamla bas iti tinawadwad a kwarta. Kung namalan asino akabaknangan nun.
Takundi party pa yun. Talaga nagkitid, di pa nagpampanunot na. Ay, kas sa talaga, tawan nagadalan na. Agraraman, abumaknang. Nay, apaya kasta ti panagsasaom kat gayem mo day jay. Di yuman sang kauling nga baga na tagayam-gayam. Dagiti lapada ka di adal, kan nalaing tigagayam ko tatang. Agraraman tumulaang day jay, kawan na ilipas na kurso. Jak pagan, ano akadwa? Ha? Nangato ti standard ko, amoy umot, adi adala. Di adal kang agpaiso ang istambay ka mag... Awan mo trabaho manak ka. Sayang tinlepas mo ata di mo mati-apply. At least, degree holder oray sa dino ti papanak at dalata kanyak tinadal ko. Kundi kay kadagdanan, makasapulak to'y tinapinta sa trabaho. Dakdakkel to nga amang tisweldo nga may tiday dyan milay. Bitang bakit? Nakaturo kan? Saan pa'y? Nakamulagat akpay. Apay aya. Pampanunutak ngamin timbagbaga di anak ta. Madlawa na ti sakit tinakam na itigayim na. Kat limas tugmat nga minan. Tatunggal agawid, agparte. Napasikat launay. Saan na pa nagpasikat ti kasjay? Kaya't nalati agiparano ni ti kwarta na. May siya ka may imbes ako rektaram jay anak ta iti madi nga ibagbaga na. Saan ta paspasuro tambag? Katagpay suma nga min dagiti bagbagana. May samot jay ina nga agraraman. Na-pride nga min ti anak ta. Di na siguro maaklaw na napimpintasan ti biyag di gayem na nga misaw. Nangruna kat sana nakalpas iti kolehiyo ni Melay. Ang napintasan ti biyag na. Ada pa yung negosyo na. Kentalon nagitilugan na. E dinto tajay anak ta anak kaadal. May sala nga istambay. Di na siguro maaklon na ita. Sasawam mo't alaklakayan. No siya kamay sa kat napatpatag ti kinalaing ngam ti kinabaknan. Di oray man nakabakbak nang ka no nakapoy mo ti ulom. Awan serbina. Nalalaing mo't nga dayo di anak ta ngam da di amelay. Imalakan niya kanalaing. No talaga analaing. Naipakat na kuman at inadal na ngam saan mag. Pagturayan na mo't ngamin ti kinangato ti pride na. Talaga kit di a high pride ni Aisa. Sikati malaan na. Agpada kayo anangato ti pride na. Mangan kayo laan, Tata Aldo. Agmay-may sa kayon samot. Ayan da na nabitang kan ay sa agayim ko ngay. Ay kwa, ada ka no, aramidin na, balasang ka. Isa, saklangan ti May. Ay, kastaya. Kunak no makaumay da. Sapay kailiw kun ang makainistorya ni Aisa. Kat, naimbag ka din ti sakit ti ulo na. Ay, wait, may atin balasang ka. Sige, tasarong karak tumanan. Aywan, di kay pa'y agaw-awid numalpas kayo ang mga na. Taada pa'y itid ko kada kayo, Tata. Dagiti dilat at itid ko kada kayo. Kan sabsabon, kas kada toothpaste, tabawal sama ti chocolate kada kayo. Anya bawal. Saan balasang ka mabalin? Awan ti bawal ka na kamay. Ay nakit no pagpaborito na nanam abitang kan ti gaya mo ani ay sa ti chocolate. Nagrawot na ti kakasta. Ha? Kunak man no maiparit. Saan? Pagpaborito nagjagi na ti chocolate. Sayang, di kay imay di tabalay damelay bakit? Makita mo na tayo. Ha? Dolyar samot da ita. Wen, inikanak iti dolyar ni Milay. Inikan na amin a senior citizen. Nawad-wad mo na ito, yun na. $20 ko naman. Apay akong di itag iti kwarta. Apay, aglup-lupyas launa yan ay ati kwartada. Takun di itad da. Amangan mat no inutang na dagita nga inwarwaras na. Tapno agparang lang ado ti kwartada. Kwarta na na kita, uy. Nakalamat at talaga ti sweldo na iya abroad. Kan nagistorya itay kanyak.
Ado, ti sideline na. Iso nga, ado ti pagsweldoan na. Anyat sideline na ngay. Agkir-kir-kir iti inuduro. Sa bagay na tasaan mo't anak kagradwar iti koleyo. O, naimat ti kasta pa nagsasaumon bitang. Madlaw-launay nga daapalyo ka ni Milay. Apal ngay bagbagamat. Pagan anong nga apalan jay awan adal na ngay. Ay na, dayto iti tanda ng Aldo. Napimpintas to nga amang tibiyag ti anak ta. Tanakalpas iti panagadal na. Ado, tinapintas nga oportunidad nga agur uray kan kuana iti masakbayan. Ay sa, pakita man mo dagiti kalugaran tayo. Di mo ipalubos ang napimpintas ti panagbiag jay awan adal na agayim mo ngamsika. Wan, di ka di mandanagan ta umadani naman pasamak dayta. Apay, adan inaplaya matrabaho. Wan nanang, agpatulong ak iti agar-aram kanyak. Adda nga mi agar-aram kanyak ngam jak kurso nada. Di ibagbaga na at trabaho ti paginterisa. Anya trabaho ngay. Agbalinak ka no nga assistant na. Katdakkel ka no ti sweldo. Ay katala, gambata mo na nako. Bareng day tabutin ti pagbaknangam. Uy, Aisa, si kamot gayam ti masabat ko. Bigbigbigan ka itay, tanakamas ka ngamin. Ni, si kamagaya Melay. Ala, kumusta kan? Kailiw kan gayam. Ay, sususus din nakarakupan tanagatling utak. Nagbanglo kan tupay. Ala, umay ka tayo tamangan. Ilibre ka. Ay, agdardarasak mo't Melay. Adda nga min ilaklakad ko taga-playa kiti dakkel a kumpanya. Kitdakkel to ti sweldo ki Jay. Ay, kasta aya. Ala nga rod, inton maminsana. Sige, panawan kan. Anyat pampanunutam Melay. Kaslada na unaga pampanunutam. Jay gayam ko ananang. Ni Aisa. Mas daawak ta apay akil na at atimam na'y kanyak agayam na. Apay aya. Nagsabat kami ngamin itay ijay ili. Katkas na unay apa nangarakop ko kan kwa na. Ngamkas na awan iiliwan na kanyak. Nakunana pa'y kit di ang agdardaras. Taadda ka no asikaswan na. Ngam saan nga umdas day arason nanang. Talaga asabali tinadlaw ko kan kwa na. Timam na itipan na kisarsarita na kanyak. Akas lakit din adda nakabasulak kan kwa na ajak amo. Ay, di na siguro maaklo na napintasan ti biyag mo, iso akas jay. Mapelo siguro, ta syempre, iso adi-adal, saan abimaknang. Ang amsika asi kanyar college lat na ilepas na, napintasan ti biyag mo, adun ti business mo. Tangamen, nasingpet ka, anak ko. Pinagbalin ko ngamin nga inspirasyon ti kinarigat ti panagbiag tayo idinanang. Iso ang nagpursigiak ang nagtrabaho. Ngam pakabasulak ka din no pumintas ti biyag ko. Umdas ka din day ta apangguraan ti gayam ko kanyak nanang. Nangato ti pride di gayam mo, iso baybay amon. Sana bale, ta saan mo't lang nga iso ti gayam mo. Adupay mo dagiti gagayam mo, saan? Wen matkit di ngam madilang amin tiriknak nanang. Ang amuray no kasta, pakita amlat tayo tinasayaat Di ka agpapaapektar kang kwa na anak ko. Wen ananang, iso na lang ang tagsubliak manan ije abroad. Ngam di kampay nagsarita na imbag itigayam ko. Di mo pilitan, no talaga di na kayat. Tatipod no nga gayam, saan maibasar iti kinabaknang. Wano kinakurapay. No di kat no kasano kayong agtinulaw kan agsinakit. Dayta ti tandaanam, anak ko. Wow! Nagpintas mo tanda ito yung apartment? Sino ti kadwang na dito'y lindon? Siyak, Aisa. Ha? Kunak man no, balay mo? Adda. Ngam kadwaan ka pala dito eh. Tama nga no, mabuting kang agmay-may sa. Maikawa ka talaga no, awan kadwak dito eh. Kat
Kaano nga ron ti panagrugit nga trabaho nga eh? Sana narumbang agtrabaho ka. Ha? Ni? Kunak man ko na mapagbalinan na nga assistant mo. Sana na masapol. Tadyak kayat nga agbannog ka. Di ka matanaga. Tasyak ti mang bayan iti abang mo dito eh. Kan binulan nga ikan kay ti kwartam. Ha? Tiyan mo dagiti dadakkel ko. Dakkel ti sweldok dito eh. Nawadwad dated ko akwartaken kay ti binulan. Basta, ayaten nak. Anya? Yak. Makaparugit mo't dito a tao. Awan apulos sumgar adut-dut ko kenkwana. Tawan mo't kay itsu-itsura na. Kas laburangan. Oh, apa yan nagbigat ti panangkitam kanyak. Kaya't kadi asawon na itaanayin lab kamutan kanyak. Ha? Ay, kwa. Oh, ato ti kwarta. O ita mo nagiti dadakal mo. Ala. Ay, makamuditan. Uretan do magayam kwartana. Basta jak agpasikog. Tadyak kayat nga umala ti rupa na itagbalintong anak ko. Imawagan jay anak mo kan ka. No ayan nan, no nakatrabaho mo't laangan. Wan, nagsweldo nga ron pa yan. Anya, nagbiitan. Kapkapan na pala, nagsweldo adagos ay. Kas jay da ka nung nga agpasweldo iti kumpanya nga yan na. Sige tarumwarak, inak irwar ti impaw it na asweldo na. Ingkarim ano aklunan ka, itad mo amin nakidawag kan kalindon. Apay, anyat kayat mo ay sa my love. Isuro nakman nga agmaneho, tay gatangan nakitilugan ko. Apay lang, kat adak lang arudan a driver mo. Kan adamot to'y lugan tang aramatin ta. Tapno daw sarak nga agawid ijay lugar mi ano kas diya makaawawid ha. Ay saan? Ang mga no madisgrasya ka. Nang runa kat long drive. Naringkat na awan ka doon magbiyahe. No makaawid ka. Ibagang taagawid ta adwa. Ha? Ay sanan. Saan tapay lang nga agawawid lindon. Kababain. No makita da ijay lugar mi. Saan matagwapo? Ang mga nuyawan dalaang ijay. I-add friend kon jay lastog agayim ko. Tapakita ak mamad. Saan lang nga iso tagpalpalastog iti social media. Agipusak mamad. Agtugawak kampay iti driver city logan mi kan nilindon. Tapno kampay iti siya tagman maneho. Pakita ak man day jay amelay. Ang jak iposti rupa day jay alindon. Saan mo ta presentable jay rupa na? Saan kami ngagbagay? Napintasak ngam kasdi titsura tinubyaw. Oho, orew awan. Di kwarta na laang ti kinayat ko kang kwana. Oh, ato iti kwartam my love. Wow, agyaman na, Lindon. Nagadumatan. Pau itam lagi ti dadakal mo ah. Ay sana, ornong aklangan tititad mo. Tanwagawi dak sa akong to idaykan. Ala ah, makamuka my love. Di mat awan trabaho mita. Inta mag-shopping. Ha? Kwa? Asla masadutak mo't arumwar. Alan italaang mo't. Adda ngamin kayat ko agatangan. Jak ngamin amo ti turturungag dito eh. Ang mga numapukawag. Ala nga ron, agrumot ka. Tas sa pulak di kalugong kan shades ko. Anya, nalulang mag-shades ka. Pangdagdag pugi ah. At datan dito restaurant. Ikatamon at amaskan shades mo. Kasano ang makapangan ka no nakamas kamot. Kan kasano ang makitam ti ka ng ngay no naka-shades ka. Kunak tumat nga men nga i-take out talangan ti kananta. Mabisinak nga rodan. Mangantakit di dito yun. Nasapulan ka matlangan, lindon ang mapairo. Ha? Amelia? Apay nga da ka dito eh. Magpangasim, di ka agis kang talo dito eh. Ay, Lindon, asin no dahita babae. Apay,
Di mo ang mga dasawa ti kadkadwang alalaki. Siya ti asawa na. Kat nabayagan asap-sapulan kayo. Adda na kaibagak kan inted na tiladawan nyo kanya. Iso nga amok asika ti kabito'y asawa. Anya, Amelia, anya ka kadi. Agawid kan pangasem. Or sabkakit di talaga. Uray sa dino a lugar ti pakaidistinwa. Adda ta babaeng Lindon. Katsi kamot a babae. Garatigit kamot May kanlindo. Agawitan. Tamusan. Mga yabak iti pulis ito. Sige, sige. Agawid ta nga, Roder. Umay kan. Apay ngay, pinanawanak mo ni Lindon. Binaybayanak dito yan. Sapay siya ka mo titurturungak dito eh. Awanan pa hindi siya. Linuko na ka. Ay na, si kamot gaya man ako. Apaya di mo imbag nga agawid ka gaya man. Ay, Alala, sumrag ka. Apay ngay akas ta tila nga masimangpat. Kan, tarupam, kasla na sugat. diya ko nagsubli di syudad nanang. Sayang lang. Tadyak nayawi di inururnong ko akwartak. Diyak mat ngamin ammo titurturungak kijay. Anyat ibagpagam, di ka maawata, nanak ko. Ay, kinapuno na. Sana ka nagtrabaho. Ngamada na boyfriend ko abak nang. Inururnong ko tinintad na kwartak. Nawadwad mo na day jay ngam. Diya ko nagsubli ti dagusmi tamabuto nga kiti asawa na. Anya, asawa, saan abaro? Saan? Ngam okay lang. Awan na sakit abakrang ko. Tadyak mo't inayat na jay lalaki. Anya, Jay kwarta ti sayangak lang unay nanang. Nay, apay ngagbakbakwar ka, Aisha. Kagap ka po kay Jay Clinic tatang. Kat masikugak mo't gayam. Anya, alakit kasano nga ron tan. Diyak kaya tagsikog tatang. Diyak kaya ti may babain. Kandiyak kaya't arumo pa iti ama na da ito eh. Sana guwapo ti ama ti sikog ko. Ay, nagloko kan. O yawan pa tinakaalaami ti sikog mo. Kan awan mabalin mo, tadaditan. Anyalangan ni ti sawan dagiti tao kanyak. Ay, katnuan yaman ti mangag mo, akseptaram Talaga kasta. Anya ngay kat inaramid mo, may sangwam atan yaman ngay bunga na ita nga inaramid mo, anak kao. Rohel, awan man bagas na yun. Awan pa'y mantika. Asukal kan kape. Awan pa'y sabon apaginaw kan paglaban. Pati shampoo kan batsop na ibusan. Sige. Tama pa na kiti balay dananang. Inak dumawat ti kwartana. Sigurado ang nagpensyon na jayon. Ay, dumawat ka manan. Awan lakit minanang tias asit gam no kastoy ang magipit tayo. Apay, di ka mabain itikas na aramidam. Pagrebengan na timang tulong kanyak ta anak-nak. Awan nga rin trabaho, di tulungan na. Maawatan na dahita, ta masyan ka na kita poko na. Duan dagiti putot mo. Ngam aging gayta, awan pa'y la trabaho. Kaano ngay ngagtrabaho ka, Rohel? Kasanon no awan ton ni nanang? Kasanon ti panagbiag tayo? Awan mo't nga rin master ka na trabaho. Sumurot ka kadainsan mo amapan makikonstruction Nagrigat ti kasta trabaho. Ore ko maano, 2,000 ti sweldo iti may sangal daw ti karigata. Di ka madanagan, tag-swerte tayong tulata. Biglaan mo't na dumtang ti swerte ka. Abom lang kaya. Nanang, mayak man. Abda kayo. Umay ka, Rohel, subrag ka. Nay, abda ka ba't gayam iti balay dananang manang balbina. Ikaw na, tumaya maumiliw. Umay ko makumustahan ti inata. Ay, awan man nga roden Inunaan na kon manang. Dinawat mo man amin akwarta ni nanang. Nanang, nagpensyon kayo? Wan, Rohel.
Intad yun man siguro amin ang kanimanang ti pensyon niya. Saan mata? Grabe ka mo, Rohel. 2,000 lang matintad ni nanang kanya. Siya ngay mat nanang. Naibusan ti masapsapol iji balay. Sapay awan man gatas di basit nga apo ko yun. Adto'y ti 2,000. Tapno agpada kayo nga agkapsa. Tapno awan rire. Mayunan nyo Anay nyo na 3,000 ito na agpagpagatas kami. No nayunan nyo titad yung kan ni Rohel, nayunan nyo mga rutitad yung kanyak, nanang. Ala, mabit lang. Aday ta. Sagta 3,000 kayo. Di kay agrikyaran nga agkapsa. Agamanak nanang. Dumanawat ka pa lang amin kanina ng manang Balbina. Katadamad di asawam akatulungam. Ay na, nabayagan nga wan trabaho na. Takanayon mo, asumro di rayuman na. Kasano kat artek mo't ngamin di asawam. Iso ti lalaki, iso kumati, agdiskita rin ti kwartayo. Ay na, nagsasaw ka mo kung namala na da trabaho mo, Rohel. Malaala-ala husto daitan. Di kayo nagapa. Dudwa kay lang arudin nga agkapsa. Imbes nga agpinatag kan agsinakit kayo. Saan mo takanayon kayo nga agkontra? Mala, ingkay kit din igatang iti kasapulan nyo ti kwartayaw nanakaw. Anto ti pakitsindam, aureng bakay. Amaw, kanaksayan manen, ti pensyon mo. Agyaman na, Danilo. Masya na mga rub kadagiti anak ko. Konsensyak ti kalaban ko. Nujak maikan ida iti kwartada. Kaasi ngamin dagiti apukok kadakwada. Kala, intang arod makitsindam, ta kuyugan ka. Pasensya ka pailaan alakay. Si kanti makakaadda nga agkas-gastos dito'y balay. Tapasaray lumabas mo la dito'y dakulap ko ti daduma a pensyon ko. Sa timabate, pagkatang ko iti agas ko. Naimbaglangan ko na maatag para tangag pinpinsyawn. Kasanaw no sa anak ngagpinpinsyawn. Kasano lang atan ti panagbiag ta. Wan nga rod nakakaasimot ngamin dagijay nga anak ko. Ay, jak ko makayat makibiyang iti dayta. Ta syuman ko lang ida. Nabiit tapay la ang nagasawa. Ngam adon tinadlaw ko kadagiti anak mau. Mangnamnamadamat latan iti pensyon mau. Wan ta saan da mo ngamin anakalpas iti panagadalda. Ta inununada mo ngamin iti tinakiasawa ken nang asawa. Ay kat ibagam nga agsapol da iti trabaho da. Adumay ti mabali na master ka na trabaho dita. Nga oray saan ka nakalpas iti panagadal mau. Marigatan damot nga rod ang makastrek iti trabaho lakay. Marigatan da? Wano talaga akasadot da ti agtrabaho. Tadda ka anam namaan da apangalan da iti pagbiag da. Ha? Di mo ruwaman na iti anak mo bakit? Isurom ida tumakder iti bukod da asaka. Mas asya anak mat nga rod kadakwada lakay. Ijak ba iturod akitaon nga agrigat da, nga agpisin da. Iso amaawatan na no kanayon ko nga ikan ida iti kwartada. Takayat ko atulungan ida. O, tata. Nagatang ko, nagiti masapsapol tayo diti balay. Elma, bakit? Nangalaam iting gatang mo. Ninanang manan. Katanya pa nga. Una. Adun ti utang mo kin ninanang. Ilistam tal alaam. Tabayadam to no adda trabaho. Anya nga utang. Dawat na jay. Impadawat na. Bingay kumot iti pensyon na. May mayatan ti kasjay. Ngam jay may kadwang asawa na tiagnumar iti pensyon na. Nakyas asawa pa lang amin. Kat bakbaktan lang arurag. Di mo sawan ti kasta. Tadamot pensyon di asawa na. Agpadada nga agpenpensyon. Imbag kiti tada ni Tata Danilo akatulungan na. Taibusin nyo mo't nga agkabsat ti kwarta di inayo. Sumanao ka ilma. Kuna madlan aro ti kwartam ba't? Ha? Nada trabaho, no dakkel ti sweldo mo. Ada karmengam amang ibagay ti kakastakan niya. Ngam no pa ada kamad lang nga awan makukwarta na. Aguli magkalatan. Ay, aguri ka. Apay anyat pit sana itan, Jojo lakay.
Katapusan na. Ay, ala, dandani mo nalipata kun. Kasangay magayam di inauna nga anak mo ninto maminsan nga aldaw. Huwag kaya man ya. Ay, sus, imbag ta nalagip ko. Ay, masapol nga agpaaramid ta itikik nan. Apay, ada pagbayan mo ya. Kinak dumawat ka ni nanang aghanda tayo takaasim mo anak tanawan handa na yung birthday na. Uray kinilo la karni tigatangan tayo. Kan cake, pansit, salad, spaghetti, Shanghai, soft drinks, mabalinan. Ay, kahit makamo ka, tanay, nasakit pala ti sakak. Tiyak pala makatrabaho sa sikapay na tagdiskitar. At dapay matkit di tay iduldulin ko apaggatang ko iti agas ko Uray isupay lati alaem balbina. Alaman nga rod nanang, tanay nagriga mo na 100 dya apo ko yung. Sapi agsangit na dyan na 1 cake apuyutan na. Mala, gumatang kantumatan iti pang fried chicken. Uray dagitay la kaasit gan akaaruba yu ti awisan yon, no basit ti handayo. Ay isaan ado ti umapal no jakyawis nanang. Mamwandan tumulaeng, kababain mo't Igatang mula kuman iti masapsapul ti anak yu ti sobra iti ited ko kwarta. Ay nasaanan? Igatang ko kay diaminan iti panghanda na inton kasangay na. Sana bali nanang, tainton makatrabaho man na nila kay ko, aglaylo akto siguro agdawat kada kayon, takababain mo't. Mababainak kada kayon. Ang papapuskulak laang tirupak. Naimbaglaki din ata nasingput kayo nga ina. Saan kayo naimot? Naparabor ka na asi kayo. Ang gurigor mo ni baby lakay. Nangato ti gurigor na. Anya, apayan nga nakaro ayat yung uyak na. Wan nga rod, marigatan nga agangas. Gapo iti uyak kan panateng na. Ipantalagan iti ospital ti anak ta. Sige nga rod, nga mawan kwartata. Mapanak iti balay dananang. Inak dumawat iti pang pa-ospital ta iti apo ko na. Naimot nga minan ti kasto yung klase ti panagbiag. Sana kasto yung klase ti panagbiag ti nararapap ko iti. No apa yung kasto ti nagbanaga. Marigriga tagbat lang ta. Maladi ka nagsangin. Ala umunto'y kwarta. Ta itaray yun iti ospital ti apo ko. Awan kadwa ti may sang apo ko yung iti balay nanang. Isa yeg ko pala dito ya. Bantayan niyo pala. Wan, ala, mapan kang arudan. Agyaman na ka talaga kada kayo nana. Naawan kayo, jaklamon ti pagtungtong palan may. Bakit, Rabi Eng, maturukan. Alat pampanunuta maya. Jay apukok madanagan aklakay. Amangan noanyat na pasamakan kwa na. Adda ijay ospital. Sana bali ata addan iti ospital. Patsay ka di dabaybay anijay. Mangtad kantuman iti kwartam. Tama pa anak ijay ospital intun bigat. Ituludak ida iti kananda. Imawag ngamin ti anak ko. Awan kanu kananda ijay ospital. Ngala, maturo kang harunan bakit ta ikan kain tun bigat. Kabagis, di murwamon nagiti anak mo amang namnamalatan iti kwartaken ka. Kaasyam kumamot ti bagim Impaay mo ti masapsapol da manipod basit da. Basol damot lang ano ape asan da nakaadal. Tadi damot sinaysaya at ti panagadal da. Ay, nakakaasi da ngarud ka bagis. Maasya nakadagiti anak ko. Sana pa nagpalastog ka bagis. Ngam kita nagiti anak ko. Manipod ng asawa ken nakyasawa da. Pinaglasin ko idan. Kalpasan na, jakon inikan ida iti kwarta. Tapno masuro da tagbiag. Awan ano pampanoy-noyam ti kinasadot da. Kasjay dalat ta naging gat-inggana. Agbisin damot nga road no jak idaikan iti kwartada ka bagis. Talagang agbisindaan no sanda ngagtrabaho kabagais. Siyempre da kalatanam namaan da.
Isa di dan mapanunod tag trabaho. Ikami day ti pagnakmanda. Di ka itad nga ito di ti kwarta kadakwada kabagays. Kabagays. Sana panagimot taramidam kabagays. No di kat panangisuro kadagiti anak mo. Para mutla kadakwada day ta. Kasanon nawangkan. Kasanon ti panagbiagda. Tulungan madagiti anak mo nga agsalukag kabagays. Di mo panoy-nuyan ida. Danilo, agrein ka man. Apay bakit? Maulawak. Agree ko ti panagkitak. Ha? Agkakapsutak. Tulungan na ko ma. Apay yun nga. Bangunan ka kaday? Maulawak ka talaga. Kan agpipikal ti sakak. Apay akastoy. Ay, diyak maawatan ang tibagig. Matayaksan lakay. Ay sus, di ka mat agsao iti kasta Ipankalangan iti ospital, auray. Na-confine ti inayaw, Balbina. Mabalay na sublatan dakpay nga agbantay, ta labaak na iti kawas ni nanang yaw. Tano makalabaak, sublatan kan tumutlaag. Ni, apay na ospital ni Nanang Aya? Ngimato ti BP na. Kan saan anormal ti nagduma a resulta ti laboratory na. Agkakapsaw. Ay sus, sapay jak masangutan eh. Sukuna dagiti anak ko iji pagadalan da tatang. Nilakay mo ngay. Iso pala ti baunam amang sukon kadakwada Ay, kwam, adama laramidan nila kay ko Pasensya jak masango. Anya, Ingkay bagakin ni Rohel, tamangan no masango na. ano sa niyo pala bantayan ni nanang, tanay? Meeting mi kadag ti parents iji eskwelaan. Karni, sana masango ni bakit ko ti mapan. Iso siyak ti makimeeting. Kas kaaya. Siya kung timapan makimiting, Rohel. Taing kabantayan ni Nanang. Kaano pa'y mat-anak meeting ka? In ka man ijay, Elma. Sumalsalimbat ka mo ti saritaan. Adda nga rod papanam. Siyak ti makimeeting. Awan pa pa na. Adda nga rod. Apay, di ka makawawat. Ha? Malatatang, pasensya kayon. In kay padasin nga ibaga ka ni Manang Balbina. Tama nga numasango na. Ayan da Balbina kan Rohel nga lakay. Imbagam ka diti kaadak diti ospital. Way bakay. Manlaw nga agpalpalusot da. Agpinpin na tudun da nga agkapsat. Anya, Paliiwan o may nakasarungkaran no makalagip da. Isa tayo labak ko maakawis mo. Napan ko impalundray tapno maalak matla no madamdama. Nay, apay di umapanbantayan wano sarungkaran la kumadya inayo di hospital, Rohel. Jak masango ante. Sana balit adamat di asawa na ijay. Iso nga rot anak ya asawa man ni nanang tapno da mga sikaso ken ko na. Ano sana kasta talaga ti akman ti asawa. Asikasuon na ti asawa na. Wan angam inayo day chay. Tapno maragsakan mo't wano mabangaran no makita na kayo nga anak na. Awan matararamidan yaw. Agpada kayo mga istambay ka ni Manang Mabalbina. Ngam diyo pa'y masangwa sa rungkaran di inayo man. Kumaano da trabaho yaw tamawatan. Apay ay aman nakibiyang kayo antay. Sana ka po takabsat na kayo ti inami akit kunamot na sino kayo na makibibiyang ka na kami. Apay, da kayo ay ti mang bibiyag ka na kami. Da kayo ti mang pakpakan ka na kami. Kasla kayo mo't kalaingan na namang manmandar ka na kami. Tilang ka di biyag yaw ti pakibiyangan yaw. Awan lata bakit rumartan diti ospital. Ngam aging gaita, di na ka pa'y sinarungkaran na kita anak mo. ay, una yun. Uray ag-text, wano umawag dala ko ma. Awan pa'y. Una yun, nagiging anak ko. Sa inton na imbagan kan, kat maawat mo tumanan ti pensyon mo. Sa adamanin kundi pakitakin ka. Ay, Nasingpat ka lang amin unay kanakwada, Aurain.
agruamdan iti kas jangar aramidan da. Bala, isimpatan dagiti gargarat ko, taagawid tan lakay. Oh, kumusta kayo, nanang? Naimbagan kayon? Wan, ala, sumrag ka, Balbina. Ay, agyaman nak nanang Ay na, umayak ko may ospital ngam. Hay, simro tirayo manila kay ko. Kani, jak mapanawan dagiti apo ko yo. Ay, Wan, nagpensyon kayon? Wan, kawawat ko launay ti pensyon ko. Ay, bangtod kay mangarod iti gatang ko iti bagas mi, nanang. Awan isa ang mingaminan. Sige, ikan ka. Oh, agyaman nak nanang. Ngam iti may sa kondisyon. Anya kondisyon? Sakbay nga itad ko ti kwarta. Agdalos ka pa'y dito'y balay. Kanlaba am amin amurang may iti amayaw. Ne. Apay ngay ama sa pula paglabaendak. Kasta ti rumbang, Balbina. Saan nga amin kat puro libre. May mayat matlaan no pagrigatan nyo ti maigaman nyo a kwarta. Mala, ingkaglaban ka nagdalos. Ngam no di mo kaya, mga yabak iti sabali at ang danak ngaglaba. Naunaan naksamanan ni Manang Balbina. Nagkapon sa kano diti balayaw nanang. Inalanan samot amin na pensyon yun. Hindi nagsamot imbatyanan. Saan? Di ka madanagan. Tadyay lasweldo na nagdalos ka naglabatintad ka. Ha? Sweldo? Word. Sika, anya mo tigagaram, Rohel. Kwa? Amoy ulatan Tanay, naibos man tayo gatas ti apo ko yun. Kan kasangay na yung bigat. Gumatangak kumamo diti puyutan na akik na. Hala, sakbay nga ikan kay ti kwartam. At dapay ipaaramid ko kan ka, Rohel. Ha? At dangamin marmar ba apaset ti daga ijay likod ti balay. Kat ipakabiti mi kuma. Ngam sikan ti mang kabiti iti dayjay. Tas sikat itangdanan may. Nay, apay asyak ngay. No di mo kaya't mangsapul kabilaangan iti sabali at ang danan may. Ngam lading itag, tawan maitad kukan ka no di kag trabaho. Ha? O anya, mayat ka iti kondisyon ko, no? Agsapul kami laangan iti sabali at ang danan may. Nagbaliw mo't ti ugali ni nanang. Pagtrabaho na kami mo't nga agkabsat, sakbay nga ikan na kami ti kwarta. Kasjay at talaga ti rumbang, Rohel. Tapno marik nayo ti rigat ti ang sapul iti kwarta. Saan laaday taag namnam ay ti amuyong aramidan. Ti kwarta pagrigatan. Saan adaw dawatin laang. Ha? Pagpanunutan nyo nga agkabsat data. Numasadot kayo nga agtrabaho. Awan kwartayo. Agbisin ti pamilyayo no kasta. Iso ajak agungunay nga agtrabaho kat. Taur-urayak asika ti agsalukag, Rohel. Sika ti padre di pamilya. Iso asika nga rod ti manggad para iti pamilya. Alangan na siya. Manjak mo na. Kumaano baldado ka ta iso. Ngam nagsalon at kamot. Nagdakkelan ka akarne. Di kag trabaho. Elma. Iso nga agnakam kan. Nakariknan jay inayo. Iso akas na tinaramid na. Agruam kayo nga minin. No kasta, aglako kay tinatangkan prutas ijay palingkay mana. Wen atane, tsak makadawat ka ni nanangan. Iso mula pagtrabaho nak nga umuna sakbay nga ikanak. Daglako aklangan, may mayat pay. Oras siyak nga ron. Sapay nagrigat ipapaaramid na. Mangkita ka man kit day, amang no adapay bakante apwesto mana. At dapay mo dua bakante apwesto iti abay ko. Kaya't mo ayate baga kitakin ko kwa tay reserve na. Wal man. Padasak man mat aglako-lako. Nanang, kayat yo ka ditidikat. Ha? Ay ikatwan nangalaan niyo. Tay sobre iti lako kiji pwesto nanang. Adapay bukal di tanong kayat siya. Ato'y matinatang nanang. Adamo lawak na prutas.
Kakasta mo tila lako kay Jeff Pwisto. Nay, ay na nagsaya atan. Kat kumusta nga iti panaglako yung anak ko. Ay mayat anana. Medyo maya matikita. Ure siyak nanang. Mayat tinaalam mi apwesto ka ni manang. Tas sungadan. Ado, ti gumatang. Ay na, maragsakan para kada kayo anak ko. Agyaman na nakapanunot kayo matlaangan. Mala, sapay kuma, tagnanayonan ti panaggagatyaw anak ko. No kasta, maidistino kan dito lugar tayo, Manong Willie? Wen, viro na din ko. Kamao dyanan na, nauray ko matlaangan na ito'y. Ti maidistino ak dito'y, tapno agkakadwa tayo manan. Imbagmaan ta nagtalinaad ka single Willie. Awan pa'y nubyam. Awan nga ro ti. Mabainak mo't ngamin nga agarang. Nasaya at mo't. Uray ti kabsat mo. Awan pa'y nobyo na. Agtrabaho kayo kiday. Agurnong kayo para iti masakbayan nyo. May mayat pa'y. Wilay, kaanakan. Nagawid ka mo't gayam. Walang kal nito, naimbag nga orasyon. Adda kayo mo't gayam dito balay. Pinagnaad kun dito'y balay ni Uncle Yoani nito. Ta at least, mabantayak dito. Tanog na DJ kalkalapaw na kanayo na mabartag. Ta kanayon damot adagasan na mapanaginom kas kadag sugal. Kastaya, ante. Nagbalbaliw akon, kaanakan. Inidya ko, nagitibisyaw. Ay kat nasaya at ano kasta, uncle? Kuna maata da ka mang bambantay kan kaninitaw. No da mga wiskan ka mapanaginom pagsasawa ka dago sida. Iso di mo sublyan dagiti bisyom. No kayat mo nasaya at kakanyak. Papanamwilay, nakasukat ka mait. Inak man agaram man tay. Padasek man mo't agaram. Ada ngamin sa nga ilida na nabirta abalasang. Nagpintas antay. Kaanakan na kanuraje ka. Ayawan tagaram! Ha? Ante? Nagkunang agaram-aram ka? Di ka rumrumar dito balay. No agaram to lang ti gagaram di tarwat. Ha? Ni apay nga yan te? Imbes na maragsakan kayo, ta agaram ako. Manong taon ko, ngam itala makapanunutak nga agaram. 30 ako nante. Malakayan ako na baro, no jak pala agaram. Bastawan ta agaram. Di naksukiran wilay. Di nakpagpungtutan. Pangasem. Mas daawa ka talaga kanya ante, Virong. Apay ngay, aparitan nak nga agaram. Katne, lumakaya ko na baro. Ay na, di kan mas daaw Manong, nauray siya. Kasta tira aramidan na. Paritan nak nga agpaaram. Katni, bumaketak mat na nabalasang 28 ko. Anya? Kat no amin nga aggandat nga agaram kanya kat pagsasawan na. Agkakasakit asarita ati ibagbagana. Inton kwan, maupay matan tayo agaram kumakanya. Iso nga ita, awanan uray may isang agar-aram kanya. Nag-back out da amin nun. Anya? Apay nga, yakas dyan ni ante. Di nakit din kaya't ang maaddan tayo di bukod ta pamilyano bilang laang. Mangmangag ko ti bagbagayo adwa, Willie. Biron. Ha? Mas daaw ka, Willie. No apayajak kayat nga garam ka. No apayajak kayat makinayat kayo itikabsat mo. Ante. Sakbay nga ibagak ti makagapo, kayat ko pa nga ipalagip kada kayo. Amanipod na tay ti inayaw, siya kon tinang padakkel kanang paadal kada kayo. Iso akasla siya kon ti inayaw. Anak ti pangibilbilangak kada kayo. Iso nga damat siguro kad ba nga kamang istrikto kada kayo anya. Adamat ka na kami nga gabsat ante. Ang moment tinasaya at kan saan. Kan bumakita na balasang ni Veron. Lumakayak mo na paraw. Uray agbaak kayon kay kayat kupay. Tapno agpapada tayo amin kadang kalyo aninito abaa. Ha? Kitaan niya o jay inauna kapsat may. Pinanawan da asawa na tanakilalaki jay ipag may. Na-stress jay kapsat may. Aging nga nagsakit. Nga isuntim patay na.
Jay mamay kadwa kabsat may, ni Antiyo Asileng, nakakaase itidan na tibugbugero nga asawa na. Pamigatan, pangaldawan kan pangrabyan na tikabel, nukas jay nga agapada. Sa jay natayan nga inayaw, linoko ti dwa lalaki, iso nga agdumat ti amayaw. Auntie, Iso adidak mo siguro mapabasol, no apay akastuyak. Ipatpatag kayo akakaanak. Wano anak ko kunak manlangan. Iso ano mabalin jak kaya ta maitulad kayo kadagiti ante kan uncle yo akakabsat ko. Pilyan mi atay na singpot nga agbalin nga asawa mi ante. Ay na, awan ti kasta. Man-mano tinasingpot dito rabaw ti daga. Agin sisingpot iso, adaw. Narigat ti sumapul iti pudpud no nasingpot. Iso na sa isayaatan tayo ag-play safe tayo, anak ko Agbaak tayo aminan. Kasta nga raw ti ugali ni Antiyaw. Sakto pa ay. At day naram ko iti napanatawain. Kakaisuna nga inaklon na. Tiyamok makasawa akaon. Mga pinagsasawan nakit din ni Antiyaw. Pinabainan na dyan nubiak. Isa pimanaway. Isa manipuli din. Diyakon nagaram iti sa balay. Sayang nga rot ano kasta angkel. Wan nga raw. Kunak no makabukilak magtan iti bukod ko a pamilya. Tapno ada kumamot anak kaw. Oray duwawon no talaw. Manutawan dyan nagbalin anubya yung ngay angkel. Katawunak matkid day. Anya? Makaanak pa nga ro, no bilang lang angkel. Ay saan nagtulag kami na mangampon kami to iti ibilang mga anak may. No agasawa kami. Sa bagay. Ang sayang nagsina kayo angkel. Wan nga raw. Iso malagip ko ti ex kaw. Masayangan na ka talaga. Sapay napintas mo't day Jessica. Oray senyora na padak, napintas lata. Nagsipukal ti pamagina. Baby face. Kanuri ti boses na, saan pa'y amadlaw abakay. Ubeng ti boses na. Kasla boses tagtawon la iti 30. Oh, ay, sayang nga rin na talaga, angkal. Ay, wala. Awan mabalin kaw. Tanimot nga ron Antiyaw ti pagtataudan ti kankanag. Awan mo't nga ron trabaho. Kababain mo't tubngarag ti kayat na. Nakadipindarak lang mo't kinkwana. Asino dagi jay lalaki di taparangan, Beron? ko auntie, umayda ka no agpasyar. Nagkapuda iji bangir a barangay. Anyat pasyaran da dito nga, kawam mo tourist spot dito eh. Makipagpagayam da ngamin auntie, iso apasyaran da kanu. Kahit makipagayam ka kahit, anya ti sumaron no dita, syempre agaramdan. Ay, di ka agararamid biron. No kunak nga awan nagpaharam, awan. Auntie, Kunak mangagbaak tayo amin. auntie. Ni, awanan da dupay ang ngam-ngam. Apay makasasawa ka na ya. Sarampiting ka mababae. Lapdam da tarik nam, tagbaak tigasat tayo. No agbaak ti may sawan no dwa kada tayo, agbaak tayo aminoy. Nawatam? Ala, ingkapagawidan ng nagidya lalaki. Tano saan siyak timang papanaw kadakwada. Kat pabainak ida amin. Pagsasawa kita agkakasakit. Kaya mau, Ay, ni, saan na auntie? Sige, siya kung timang papanaw kadakwada. Dito'y kayo laang uneg. Manang, di mo ko may pada na iti kakaanakan ta kadataan nagbaak. Nagrigat yawan asawa na. Apay, di mo marik na dayta. anya ko mamay tinariga dita, awam mo. Enjoy to, pait awan asawa na. Ta-free ka kanayon, awan sa usawir. May mayat mo't lang ada kapinungan, tadaagas tilamin no parbangaon. Tal na ka mama, ninitaw.
Datalastan ti agbaak. Di mon iraman nagiti kakaanakanta nga agbaak manang. No kontra-kontra anak, awan nam na maam kanyak ni Nito. Numatay ka, makaammo ka nga diskitar itilungon mo. Ni manang may Apay ti kunam, adalungon mo, numatay ka. Awan, tawa mo apulos urnong mo. Awan amin, pati ka nam, ultimo paggatang mo iti sabon mo, siyak amin ti mangi-provide. ala, di kan agsao manang. Sige, di kan kontraan iti anyaman nga ibagam. Rumbang lang nga, tanusan nagapukan niya ka, masaksakit ka kumapay lang aging gaita. Nalipatam sa matan nga agsarot ka idi. Ngam pinagasan ka, agud-gud ka pa idi, saan? Saan mo't amanang? Allergy day saan agud-god? Kay sumala nga, pinagasan ka man idin. Tupol ka pa idi, ngam pinangipunang ka. Ala, bigbigak nga utang ko an imbag anakam amin nagitaken ka, manang. Ket pagyamanak, tada ka amang tultulong kanyak. Apay nga ro da kontra-kontra anak. Saan na yun, manang? Promise. Naunag ti pampanunutan manong, apay ka di. Pampanunutak ter aramidan niya anti kadata, diron. Italangan ay kanak iti turod nga agaram ko ma. Italang nga adda na gustok a babae. Ngam apay nga ipaidam niya anti ti pagragsakak. Kinapod no na manong, mapampanunot ko pa'y kit din tagtanaw. Ha? Kaslaak mabagbakal iti kinaingat ni Auntie Martina. Pagbalinan na tamat akas laubing. Kat addamat din nakam ta. Diyak kaya ti mabakita na balasang manong. Oresyak nga ron. Wain, aklunak nga di damo. Kaslaawan iti panunot ko ti mga sawa. Ngam itatamap mapanan ti tawen. Kasla kayat kumutin tagsimpa. Ang kasjay mo't nyante. May salaang ti solusyon iti dayta manong. Pumanaw ta dito'y balay. Tapno maaramid ta ti kay kayat na. Papananta ko ma. Nagado ang maabangan iti sentro. Agabang taan. Kasanon nga idanti kan angkel no panawan ta idan. Napigsada pa'y. Kabailan da pa'y tibagida manong. Kan may sa, adda pensyon ni auntie. Adda busbusan da nga agkapsat. Kan di tamot agliway amang tad iti kwartada no bilang laang. Ala, panunutan ta anay bagday ta adin ko. Ta narigat yagdardar sudos. Ala, sumrat ka manong. Takitaam no magustom da ito nga apartment. Medyo nalakati abang dito eh. Tagayim ko ti akin balay. Basta aya. Napintas mo kan nalawa. Un manong, doa ti kwarto na. Naglalawa ti kwarto na. Dakil samot una dito para kadata adin ko. Husto laang manong. Tano mga asawa ka. Kan makiasawa akmatan. Umanay tayo dito eh. Anya? Sika talaga. Asawa ada gusto ibagbagam. Di talaan mo amanong. Biglaan mo ti panlakiasawa ka. Saan ang mapakpakadaan? Sa bagay mo't kat di adin ko. Wala nga ron. Agabang ta dito yan. Pang kasama ti panagpakadata kada anti. Sigurado di na ta palubusan tayo dyan. Awan maaramidan na. No talaga adisididotan nga agabang manong. Data ti masurot. Saan nga iso? Adan yan tiyaw. Ibagayon ti plano yung kankwana. Uncle, ang mga no agungot. Katbayan nyo nga agungat Apay, kaslada na pas na kapag sasaritaan nyo at alaw. Anya tupikuyaw? Manang, adda ka no ibaga na gito'y kakaanakan ta. Anya tibagayaw? Ante, napagnumuan mi nga kabsat alumasin kami ni tipagnadan. Iso nga agabang kami iji sentro. Tapno saan kami amarigatan nga agkumkumyot no mapan kami agtrabaho iji sentro. Wan auntie, katsapay kumata saan nga agsaksakit tinakamyo kada kami. Tauray sa baling ti pagnaidan mi, patuludan da kayo lata iti kwartayo. Ay sana mabalay. Dito'y kayo laang balay. Awan, ti pumanaw. Ladingitan mi ante, ngam nakadesisyon kami.
mayat kayo man wano saan. Talaga lumasing kami. Gapotadan trabaho yaw, tumangsit kayaw. At dan pagpampanakil yaw. Anti, maawatan da kami kumamot. Saan Sige, pagpapanawan da kamen. Pumanaw kayo, no kastati kaya yaw. Ha? Ala, napaguran ni Auntie Uncle. Normal laeng, tikas taadjar na. Amok, amaawatan na kay tumot laeng. Di kayo madaragan. Ilaw-lawag kuntaw ti amin kan kuana. Noan niya ti amoy apagsayaatan niyo. Iso nga raw ti aramidon niyo kakaanakan. Limas tugda nga minan. Nakaadaldan. Kataddan na talga na trabaho da. Iso limas tugdan. Nakasingsingpot dan tupay nga oray di adaldan. Awan na pulos ti nagbaliw ka nakwada manang. Sukiran da kon nga antida. Gaputa bakit akon. Awanan bail ko. Nalaing dalaw na yan. Ala, may bayan taidan manang. Itudtan ti pagragsakan da. Iso nga ro da jak kayat ang mga asawa da. Tapnusan da ta panawan. Ang panawan na tamatlat tagayam. Ala, ag-relax kan manang. Saan ko mangagsakit tinagam mo? Amang tadlay ti sakit ti kasta. Ay, una yan ayan nagijaya kakanakak. Apay pinanawan na tamatay. Kailiw ko lakit dina. Uray, ako na may alinawas nga umay da dito balay. Umay da takano pasyari, no awan trabaho da. Iso ahusto ko man, manang. Kay, kumusta kayo ni Tinobyong, Beron? Plano min ti agkasarmano. Kat inton umay abulan ko man ti panagkasarmi. Da kayo ngay. Anyamat ti plano yo itinobyam. Kastamot lang kaya't min simpa. Isa tulagan min ti kasarmi. Dumanon tayo natin. Kat, ni Auntie ngay, ayabanta. Wan no di na kayat ti umay, nyangkel ni Nito ti kuyog ta. Makla at lakit di day chay, numaamuan na ti kaadat nobya kan nobyo tan manong. Wan ngam awan maaramidan na ading. Pasensya langan niya ante no tinubngar ta ti kayat na amapasamak. Nagapwam manang, apaya kanayon ka amarabyan as mang sangpay papanamaya. Ay, kwa. Ada kinasinarak ko. Ay, uwan gayam ni Nitaw. Ada ka di iba ka. Oh, anya day tamana. Apay, awanan panggap mo ang mga asawa. Ha? Apaya kasta ti damdamagam. Kan di mo kayat ang mga asawa ak. Ide, ang amno itakayat kun. Palubusan ka ni Nitaw. Apay ay akas tati ibagbagam mana. Ay kwa ngamin, adda kadwak asim mangpet ngem adda di tarwar. Jak pa'y pinastrekta mabainak. Ha? Asinaw? Boyfriend ko. Anya? Mabitla ang ata pastreka kwan. Yam amukin ka, tinobyok. Danilo, darling. Isuti bagbagakan kakabsat ko. Ninito. Hello, bayaw. Ay, di nakawagan iti bayaw. Taasan kayong agasawa iti kabsat kaw. Pumanaw ka. Ninito, anya ka kadi. Apya kasta ka ngay. Di ka mangilawlawan mana. Kinunam nga agbaak ta. Ngam apay akas ta, tiyar aramidab. Kat ibagbagak metken ka, mabalin mo ti mga asawa, no kaya mo. Itid kung ti pamalubos ko. Itapa, italaklakayudan ak unayan. Asino pa'y nga iti mangayat kanya kiti kastoy akinalakay kaw. Nailaw an la ili jay ex ko ang nangaklon kanyak. Ay ka problemam daytan Ay sana mabalay. Noan niya titulagan, isaw ti maaramayd manang. Ala, si kaalalaki, pumanaw kan. Tadi kakayat apara iti kabsat kaw. Pumanaw di pumanaw.
Pagan ano ka kumamot ngagbali na bayaw ngay. Jak pagtatak ko ng tikabsat mo. Danilo, darling. Apay nga'y akasamot ng ti ibagbagam. Pasensya kan Martina. Ngamjak kayat ni makangkang ngagitag kakasakit asarita. Nalastog day ta kamsat mo. Jak kayat ditoy. Ay, mala, rumwartan dito'y balay. Pumanaw talaangan. Panawan ta, tikabsat ko. Makamuka no sumurot ka kanya. Manang, di ka sumurot, iti day talalakay. Sana mapagtalkan ti panagrop-ropa na. Aguli magkaman ninitaw? Awang karbo nga, mamakibiyang itan niya manakayat kong aramidan. Tasana si ka timang pakpakan kanya. Siya, timang pakpakan ka, nawatam. Pasensyakan, ngem awan balay ko, isunga agabang ta. No, ada pagabang ta. Awan, ada. Basta tayo sana nangina Tap na damo mabati a pensyon ko. Sige, kasaritak ti ka nakakta agabang tayo di balay na. Libre mat ka ti panagnaid ko ijay. Ngem kababain no saan ta nga agabang ta duwata meten. Ngem siyak ti pang tenang iti abang ta siyak ti mangyawat iti kaanakak oy. Ariglado, darling. Rabiin na, maturog kayon. Ay, kwa. Ururayak ng uncle mo, balasang ko. Ay na, di yun namnamaan ti panagawid day jay nana. No narugyan na tinakiinom, makalawas ang nasurok sa agawid day jay. Anya, apaikas jay, aya ka na yung daramid ni uncle mo, balasang ko. Wala na, inlaklakay na ti kinaartek na. Kunak nga rod nog balbaliwan, tada kayon a partner na. Ngamkas laki marumat. Di yung amin ikikan iti kwarta na nana. Ay, saan mo, balasang ko. Jay la abang mi dito'y balayo itid ko kang kwana. Taiso ka no timangtid kang ka iti abang mi. Ha? Anya nga abang? Kalibre mo ti panagnaidyo dito'y balay, nana. Ah, kasta aya. Ay, kunana mo agbayad kami iti abang mi dito'y. Ay sus, di kay basta mamatilatan kin ni uncle. Tadalang langsot na dayjay. Basta may papan iti kwarta, nana. Nay, Manang Martina. Naimbag man na nakalagip ka nagawain. Kumusta ka? Apay nga, yakimutong ka. Ay, pastra ka nakmampay ni Nito. Nyat na pasamakin ka aya. Apay yakimutong ka. Kasano, awang mabatbati iti pensyon ko. Puspusan nakmut dayjay ada nilo. Ay, wag. Ayan jay, darling mo ngay. Mawanag, di na kon sinangputan. Adan sa baling asawa na. Anya, Lawlawan ko anak idandan na iti dayjay a tao. Manibrong lang arudan babae ropay. anya. Ay, day takot nga may ta nagdarasudos ka manang. Di nakmut nga min dinengag itay. Nakitaray kamut nga may itisan mo pa'y unay nga am-amo at tao. Hala, baybay amon dayjay. Jakon kaya talagi po tinapalabas. Ang may kawaak Apay nabaliwan ti pwesto dagiti alikaman dito'y balay. Kan pimintas mo dito'y unag. Presko iti mata. Tanakadaldalos launay. Wayne, ta nagagayit ngagdalaos ni Rowena. Sino a Rowena? Mabitlang manang. Rowena, umay ka kadibit ni Taoy. Rowena, Apay aya. Ni, ada magayang bisita ta. Masikog babae. saan ta bisita ni Manang? Iso tikabsat kao ni Manang Martina. Aywan. Malagip ko jeropa na iti picture. Napinpintas magayam iti picture.
picture. Kimutong nga may Sino day ta babae ninitaw? asawa manang. Aniya, kunak mga ba? Di ka nagreklamaw. Sakbay ang nakitaray ka. Imbagam ang mga sawaak. Saan? Ah, Ganti pagyamanak. At dalat na nangayat kanyak nga oray lakaya kaon. Kita masikog payag. Kan nagkasar kami gayaman manang. Iso na lang tawan selebrasyon na. Aniya! Asunsyon. At sirsiri pa ditatawa. ay, ni Mari Presi Adaman si Mang Peta customer nan. Kanayo na mapuno ti transient na niya. Ay, wang nga rod. Sa bali pa itay papaabangan na nga apartment iji bangir a barangay. Sa bali pa itay laundry shop na. Nagmayat tibiyag na. Kunam ata nakaasawa iti baknang. Wen ata nagagangamin day dasawa na. Isabimak nang ta nagagangag trabaho. Agduduma ti sideline na. Isu nga uray na tayain. Adama imbati na pagkwartaan ni baka na. Hay, sana all pensyonada. Pasensya ka na. Ta nakurapayak mo't lang amay na nakiasawa ang bakal. Kurang ka kay ti diskarte Adumat ti pobre abimak nang kapoy ti kinalaing dangag diskarte. Sika nga main, di maammo tagdubli kayo diday. Isu nga itatalakay ka nawan na pulos ti pundar mo. Anya nga rod ngay kat adamot ngamin pinagadal ta nga anak ta. Anak ta nga? Anak ko lang ni Bina. Ta anak ko iti kinabalasang dayjay. Katimbilang kumuten nga anak ka manipon basay. Ay, bastawan karbangam kang kwana. Ta syuman mo laang ni Bina. Anya, Di ka man nagbalin nga agraraman. Tawan putot mo, Tomas. ay, jak amaw no apay kasta ti ibang bagam ita bakit kelat mutlat tangamina na nagbalbaliw ka. Ay, uray sino man siguro nga asawa. Talaga mauma. Nang rona no saan na makabaal da asawa. Bena, anak ko. Panawaksan ni tatang mo. Ha? Taapay mo't nanang. Nagapa kayo aya. Saan matkit day nga maumuma kang kwanan? Kanayon nga agsakit. Awan laka agrayuma. Intun kwan agangkit. Sa numadamdama agulaw. Nangato pa'y tibipin ano kwa. Kat siguro nyo nga ipaagas ananang. Tapno saan ako maro. Pagasampaylaan, kalakayan. Uragimbag na kapsutan. Sana na makabaal ng trabaho. Nanang, Ay, panag ko ng manak ko. Sinaak nga tan. no siya, jak kayat. Tanasingput mo't ni tatang. Nagagat mo't idinapig sampay laang. Nasingput tupay kanyak nga uray syuman naklaang. Wen angem pampanunotek nga road. Nagriga tagbali na caregiver. Imagine no maatake ti amam. Agbalin to abalda daw. Kat marigata na magna. Di siyak to ti mga alalay kang kwana. Talaga akas taan, nanang. Taagasawa kayo ka nga rod. Kan may sa, di kay ngamin ag-overthink Salwada nyo ti salon at yung kinitatang. Tapno saan kayo nga agsakit. Sukir to mo dya, ma'am. Kung nakasan nga agkap-kapingam natangkan ti ulo na. Ay na, amuyo mo't aday tala ti ragsak na. Ti panagkapi na. Limitaran nyo laang. Saan nyo alapdan? Ay basta. Adon, di pa kasurunak kang kwana. Itatalumakayan. Ay, unay mo't na tingawiya ka na. Sana may ikan. Unay madaytan, Tomas. Uyag ka lang uyag. Matay kan sa amatan. Saan pa'y bakit? Adu pa'y atawan ti panagbiag ka. Simple lang nga uyak na itaw. Simple nga.
Kano na baybayagan na itang uyag mo. Ada siguro impeksyon di tabagi mo. Ada siguro na dagsan asakit mo kasaan na maagasan. Awan, apay ayakas takamot asunsyawn. Puro negatibo ti ibalbalikas mo. Di ka di agkaskas ta. Ay, aging pakikakideng ay sublikan ka ni inang mo. Ha? Ay, unay ka na ya. No kaano alimakay kan bimakitan. Isumat ti panang isublim kanyak iti inak. Apay aya akasta ka. Kat awan mo't maday nga aramidag kan ka. Saan ka mo't nga apaan? Basta isublikan iti inam, Tomas. Gundawayak ti mang isublikan ka iti inam ta si bibiyag pay. Tanunatayan ni nanang, awanan ati pang isubliak kan ka. Apay nga isublinak. Ibagam ti rason tapno maidipinsak mo ti bagay. Managsaksakit kan, nakapsut kan, saan ka na makatrabaho. Awan urnong mo, dagita ti rason. Anya? Ay, diyak kaya tagaywan iti masakit. Imbis nga ni-enjoy ak ti biyag kun bayat ti panagbakit ko. Agbalinak ka a caregiveran. Saanan? Unay ay, kastalaang ti kalakanakin ka ti mangisublikan niyak iti inak. Ay na, basta gimpakikan ko nak Tomas. Makauman di kastoy. Apay nga yakasta ka. Kalpasan ana pagnumaran nak idi kapigpigsaak kastakan. Ikulasay naklatan akas laawan anyaman na. Gapu ka na ita sa anak ko na makatrabaho. Ni, damagan na pailang. Amo na magayam. Nagadong ay bagbagam. Basta gimpakikan. Tagibusan tanti amin kadata, Tomas. Day, nakapasyar kayo mo, Tomas. Asunsyon. Itaman pa'y anak kalagip kayo. Wininan, ta umay kon isublit yung anak yaw. Ha? Apay nga isublime. Ay, basta isubli kon, tanay, agbababae. Anya, ay nagluko kan, Tomas. Laklakayan kan. Agbabae ka pa lang. Asino, ti babae? Di nakmat padaksan ka ni nanang asunsyaon. Madimot ti kasta nga aramid mo. No kaya't nakasinaan, sinaan naklaeng. Saan na masapaw la padaksan nakpailaeng. Basta isubli kon ni Tomas iti poderyaw inang. Tanalpasan ti pagrebengak kang kuana kasasawa na. No anya man ti saan nyo apagkinkin na awatan. Pagsaritaan nyo anaimbag. Sana kasta. Baybayan nyo no kasta ti kayat na nga aramidin nanang. Ala, pumanaw ka nga rodan asunsyaon. Kat sapay ko mataawan to ti pagbabawyam iti kasto nga aramida. No kasta. Sana pudnaw nga da babae manakaw. Saan nanang? Ni Asunsyon tinauma. Nga puta pasaray ag sakitak. Nauma na mga asikaso kanyak. Ay naglukon day a babae. Agasawa kayo nga rood. Rumbang lang ag tinulong kayo Agbinadang kayo itirigat kan ginawa. Wan nga rod Ngambay-bayan yaw. No di na kung kayat, san laeng. May kawak laeng ta biglaan mat ni panangsina na kanyakaw. Amaw ka may ruwamak tumot laeng nanang. Tila aramidin nyo, nanang. Pasat sama lati pa nagbakit yun daitan. Amangan numakulkul laapan lati panunot yung. Ay na, idi pala kayat ko sinaan jag syuman ken kanak ko. Ngam itala na ikanak iti turud. Kasla nagmadima ngamin apanunutan. Nga itatasaanan ang makatrabaho ni tatang. Sinaan yon? Jak nga rod kayat dagaywan iti masakit. Kumapkapsut ngaminan ni Tomas.
Uray ko man numatay adagos. Ngamno ngay maatake. Katagbalin nga inutel. Di siya taon tinakakaasay. Ay, unay kayon aya. Aywan, ag-flight akon inton umay alawas. Panawan kay tun Ay ka, basta di ka mangliplipat, anak ko. Di kan tagliwa nga agpaw ititikwartak. Tanay, baka takon. Sana ko na makatrabaho. Uy, nanang, di kay nga rodag bambanok tapno di kay matagsakit. Wan ka di. Ag-relax lang taramidag. Agpasyar, ag-shopping, kasjay. Ag-enjoya kabang napigsaak pay. Agananad ka matitipapanam anak ko, wan. Uy, nanang, uray da kayong agan-anad kayong mataka-nayon. Nukasta, talaga nagsina kayon kin ni Pare Tomas, Mari Asunsyon? Wan mare, masuronak. Tawan pa'y apulos pundar na mo. Ngam ado matirigrigat na iti anang paadal kin ni Bena nga anak kayo. Dua kami ang nagrigat, mare. Isaan lang nga iso. Ay, man-mano matikasta. No kaano alimmakay kan bimakat kayon. Iso mati pa nang isublim iti asawa mi ti inana. Naimbag ta si bibiyag pa iti inana anang isubliam. Iso nga ron asinambot ko ngayon subli, mare. Ang bilibak iti puli dalakay mo. Ay, excuse me, mare. Ex-husband mo, kunam mo, ha? Ala, ex-husband no iso. Bilibak iti pulida. Nagatintog ti biyag ti pulitinan. Kas iti ina ni Pare Tomas, si bibiyag pa'y mo dagiti talo kakabsat na. Jay daduma nasurukan asang agasot ti tawanda. Nasurok mat anay ti jay daduma. Saan da pa'y ama nagsaksakit sika? Saan sa matatimawid ni Tomas kadakwada, mare? Tama nagsaksakit mo. Naanyat amom ngay. Ang mga no simple la sakit niya marikrik na naman. Ay na, santan man na pagsaritaan jay ex-husband ko, mare. Tanalpasan ti responsibilidad ko kang kuana. Sikat ya papalak. Tauray na tayan di asawam ka dalat tayong bati na pagbiagam. Nagagangamin da di asawa man niya. Nalay nga diskarte. Dahi tamo ti pagyamyamana. Tasaan nak nga imbati anak kakaasi. Ay, kasta ako mamad. Kasla ka mo lagpin-pensyon iti dakkelan niya. Mare. Nga madulat tamo ti paggastusan. Tamanang danak mat iti agdalos iti papaabangak abalay. Kan ti mga sikaso iti laundry shop ko. Sana bale ata masubot mo mula ang dagiti itangdan mo. Matkit di Malangarod mare. Tadapay papanak. Panawan ka dito yan. Sige lang, mare. Inang, nasa mukmut gaya man tay talon yaw. Apay, di yo pinaraupan day jay. Saan? Tasa sa uran nakmatay nangital kak iti talon. Iswaya kon pinakutin Sayang, sapay naglawa. Apay numulaak. Kabalampay ayatag trabaho. Lakay kananak ko. Agi na nakakitday. Damot na'y pensyon ko apangalaan ta iti kananta anak ko. Masiguranak nagtugtugaw di ti balay. Kaya't ko awat-watan ti bagay. Kat, anya ko mati imulam. Mulaak iti laya, ta nangina ti laya ita. Laya ken abat ti imulak. Kat, tadakan ka dayta Total, bastante ti danom ijay talon. Wala nga raw. Sayang no saan ang mamulaan. Mulaak amin dayjay. Kabalam nga road, lakay kan. Di mo ipilit no di mon kabailan anak ko. Manangdanak iti katulungak Umutangak pala ang iti panangdan kaw. Ta bayadak to no makaapitak. Bareng makacambaak iti nangina apresyaw na nang.
Alang nga Ruda, si Kati Makamo, anak ko. Papanaam, kumare? Inak man nagpasyar, kumare. Kadwak dagiti gagayam ko iti FB. Agkikita kami dyan sentro. Papanan nyo nga'y mare. Mapan kami iti agduduma lugar. Agtur kami man. Adalugan nga ramatan me. Pagbibingayan mi kano ti Arkilana. Umay ka, mare. Ay saan, mare? Tadaw orayot nga gabang iti transient ko. Da kayo latan. Nainton maminsan sumurot kamot, mare. Tapno makarelax ka. Agpasyar ta kidi. Gundawayan ta ti kinapigsata. Tano nakapsutan saan tanto na makapasyar. Kasto ti kayat ko pa nagbiag, mare. Tay awan sawsawir na. Tapno makapanak iti amin na kayat ko papanan. Malangaron, labasan kan. Hello, anak ko. Hello, nanang. Ingkay tumat ikan ni tatang iti kwarta na kaasimot. Kasanungay kalawans ko lang nagbata kwarta ko nanak ko. Nagastos ko nga may tanapang kami nagtor kadag iti gagayam ko apada kababakot. Anya? Inton maminsan, ikanyumit ni tatang iti kwarta na Sana na masapol. Ada mo pensyon ni inang na. Ada kwartada nga gina. Kaasi damot, nanang. Manumot lati pensyon ni apong bakit ngay. Umdas ti pensyon na pagbiagda anak ko. Manumalang kang kanandangay. Kat, kumusta kayo di tabalay? Mayat naragsakak, tawan konsumisyon ko anak ko. Sana ko na may si-stress, tawanan dya ama makabalay ko. Nanang, Kasto, iti tinartari gagaya ka pa nagbiag. Tayawang pampanuno, ka masakit akad kadua. masakit pala ni tatang aging gaitaayan, nanang. Diyak amaw, awan damag ko kang kuanan, manipod nagsina kami. Diyak napnapan ijay. Ingkay matsarong kanan, kumusta inyo matidang? Itian niya pa'y lagapungay. Nagsina kami nga rodan. Agkanya-kanya kami, nanak ko. Anya? Nay, di kay unay gastos agurnong kayo mat. Uray sa gabasit laang. Ay, nabakit akon. Sana na masapol day ta urnong-urnong. Ipapas ko kay di nga enjoyin ti kwarta ka. Tanon nakapsuta ka unja kon makapasyar. Iso nga ipapas ko kay di tagpaspasyar. Umadanin ti panagapit tayo, tata. Huwag nga ron baraw. Pakiur-ura yo pala ang tipordiya yo awan. Tain ton makaapit tayo iti mula tayaw. Uray na yunak daw, titangdan yaw. Awan problema iti day tatata. Maawatan mi mag. Ray maglagit din. Tada kayo akatulungak iti panagmulak. Bareng makatsamba tayaw iti nangina aprisyaw. Nangina ti abay tatata. Ken uray laya. Sigurado ang makatsamba kayo. Sapay kumaabaraw. O anya ngay, Bena. Kumusta ang tirik nam? Madipay nga rod, Alma. Maunawa, kan agkakapsuta. Ala ka. Amangan mo nun nalipatam tinagtumar. Nagtumarak mo't friend. Ngam, jak mo na mo. Banog ko la siguro dayto eh. Panagkunak ka sa pulang pala ang taginana, Bena. Ngamin mo ibusor mo tibagim nagtrabaho. Ad-ada ako maro tirik-tirik naam. No apay mat ngamin anaadaan iti kastoy asakit. Apay, Alma. Hello, Nana. Ni Alma daytoy. Tikadwa ni Bena dito abroad. Nay, apay asikat din na kay gamit yung cellphone da. Nako, balasang ko. Ayan ni Bena, aya. Ay na, agkakapsut na. Di nakabaulan ti bagina. Ha? Apayan. Amok ngayon limod na ti sakit na kada kayo, Nana. Tadi na kayat nga agdanag kayo. Ang nasaysaya at numamuan nyo ti amin, Nana.
Adda nga minadagsan a sakit ti gayem ko. Anya? Kat agawi din iti mabiit, tadinan ka ba ulang tagtrabaho, nana? Ay na anak ko, una yan ti kasto nagbambanagam. Apay ngay, kimotong kamutan. Sorry, nanang. Kaya't ko pa'y tagtrabaho. Ngam saan na nakabailan ti bagi. Saan kayo na maikan iti kwartayo? Ay na, di kagsawi ti kasta. Di kidi salunat mo ti panunutang. Agpaimbag ka anak ko. Saan naksan nga agimbag, nanang? Ngamin, at iti na si stage ti cancer ang sakit ko. Aniya. Nay, apay akasta tila nga Mari Asunsyon. Kasla nagdagsan ti parikot mo. Ay, wang nga rod mare. Kasapulak ti kwarta, tanay. Awan paggatang ko iti agas ti anak ko. Ay wan, nadamag ko ti may papankin ni Ben. Agpay so aya masakit ka no. Ay, wan mare. Nakakaasi ti anak ko. Nagkutong, saan pa yun na makapanganan na imbag. Ala, kasta aya. Umaya kag pakpakaasi, mare. No da kwartam pautangan nagmampaylaan. Sige, sige. Mano ayati ka sa pulam. Ibagam tamang tedak adakos, Mare. Nautangak aminen nga amok Tomas. Mabaina kun nga umasidig manen kadakwada. Iso asik hati na panunot ko nga inasitkan. Ay, simat ni Bena. Biglaan mutan ti panagsakit na. Wen nga roda jak pulos ni namnama akas jeti pagtungpalan na. Sige, ta dumagasak itayan ni Bena no madamdama. Tay nakpay singiran tay inlakok alaya. Ha, no kasta, nagmula ka iti laya. Wala. Laya, aba, ken taraw. Adapay parya. Agduduma ti mulak. Aya? Ay, nagmula kagayam. Naimbag man ta kinabaulang pa'y tinagmula. Ay, oy, nalakalaang dayta. Adamat matangdanan ng trabaho. May remedyo ti amay na sunsyaon. Ah, Ala, ta grubatak biit. Ta inakpay agsinger sa akong to sarungkaran ni Bena. Agpaimbag ka, Bena. Agpapigsa ka. Wan, tatang. Mangtedak iti paggatang mo iti agas mo, why? Saan ang tatang? Iduli nyo kit iti kwartayo. Tadi kay pa'y naik-ikan idi adda ak ijay abroad. Di mo panunutan dayta. Awan problema iti dayta. Tatang, Nodda ka sa pulan yaw. Ipagayaw laang ta mangtedak, why? Uray sininaan na kunti inam. Napatag kalat ta kanyak. Dahil bilang kan kaspudpud nung anak ko, Bena. pakawanan na kuma, Tomas. Asunsyon. Pakawanan na ano sininaan ka, ide. Ti amok nga may nawanan ti kasapulak kang ka. Ngam baliktad mutten ti mapaspasamak ita. Si kamutten ti mangtultulong kada kami nga agina. Agsuswerti kay ti panagmulmulak. Iso nga ibingayan kayo mo't Nang runa kat kasapulan ni Bena ti pagpaagas na. Tomas, pangaasim. Agsubli kagaya man kada kami. Ornosan tanti amin kadataan niya. Kasapulak gayam ti kaduak. Ang mga sikaso iti anak ko, Tomas. Isa pang nga asim agsublikan kada kami, Wan. iti anya pa'y laga po ngagsubli ka kankwan.
Kalpasan ti panangikulasay na kan ka. Pagsublian na ka. Gapo ka day tadamanan kwartam. Iswa kundi pakawan kan ka. Awan matkit din ti plano ka magising nubyan ken kwa nananang. Ngam nibi na lang amin ti pampam nunutag iso ti kaasya. Mabalin mo ti tumulong. Nga uray saan kan ngagsubli jay. Nanang, Naglalaingan nan ngay day ta babae. Pinasakitan na kan. Sa itata kasapulan na titulong mo. Kundi sublikan ka. Ay, no siyak ti masurot. Uray saanan. wala nang. Naupayak mo't laangan na namin pinsan ka ni Asunsyon. Diyak kayatag. Nibi na laang ti kayat ko at tulungan.